dugay gid mong Emily bay no? Magduha ka tuig gid bay. Mao lagi. Gwapa man guli si Emily bay. No? Bisag chubby. Nya buutan pa gyud. Nya gwapa lagi. Tinawag ka. Pero apil mo bay. Usahay. Boring oy. Nga naman. Kaya dili makasabay sa imong trip. Mulang. Matthew, sugod karon ikaw na tigkuha sa imong manghod, ha? Oh, ikaw rin ma. Busy kaayo meron, uy. Kinahanglan kong mag-overtime kay anugon po ng extra nga sweldo. Unya si Papa ni mo nahibaw na baya ka nga kadagabi gitong mauli, gikan sa iyang trabaho. Kay unsaon layo ra ba? Sige ma. Tuod, kumusta naman day mong Emily dong? Wa naman lagi sa mo bisita dinis bay. Okay naman ma. Abi na kong nagbuwag mo. Ha? Wa mo eh. Busy lang siya ma. Sige magugtuon. Kuyog na lang namo sa kong barkada. Nagdam sila ilang mga uyab. Karewa kung di ka mo kuyog. Sige, pero magdala ko libro ha. Kay exam na ba ugma? Sige, kayo bahala. Emily, sure gid ka nga dili ka mo inom? Dili lang ko. Dili gid ko hilig anak good. Maikog masatang mo inom ning kalakiha oy. Kay natay usa ka kauban dinhi nga buutan ra kaayo. Try Emily. Bisag ka usa lang good. Di lang nato siya bugson ha. Pasagdan na nato siya nga magbasa-basa sa libro kay exam para ba niya ugma? Oh, okay. Good girl mo din is Emily, uy. Pasensya na gid mo ha. Batsi natin na ba eh? Kay natug na mas muli. Sige bay. O namin ninyo, Matthew. Sige, sige. Sige. Ano ba ya? Sige, amping mo ha. Ay, paitay ng Emily eh. Sa usaon. Di mo sabay sa akong mga barkada. Emily. Emily. Mata na. Emily. Mauli na ta. Mamauli na? Oo. Niuna na sila nato. Mao ba? Duka na sad kaayo good. Nanimaho ka man laging imno nun. Nag-inom na sa kagabi eh? Gamay-ramay. Gamay. Pero nagsige na ng imong inom-inom diha. Muna na makagdayabag ang mga barkada ni mo, Matthew. Mamasad eh. Sa iyo po buntag niya. Magyaw-yaw na sa ka. Sabado man ron. Bantay mula ag nasad ka, ha? Bata ka pa gani, sige na lang kagalala diha. Sa'yo kikinang madaot ng imong atay anang kalakiha. Mamasad eh. Ayan, sige yaw-yaw diha magod. Mag-uber ba ko? Di ka makuyog na mo. Dili lang. Sige. Ibala. Matthew. Wa ka ba nahinumduman rong adlaw? Ha? Anniversary na to. Unsa? Wait, anniversary day na to ron? Nalimot gid ay ka. Emily, sa laing adlaw nang tingali ta mag-celebrate ha? Nakatando na ko sa mga barkada, good? Matthew. Irresponsable kang dako. Tiaw mo na. Kung wa pa ko magmonitor, tingaling to doon wa paghihapon imong manghod dinis bay. Limot ko ha? Nalimot. Ganina ra ko nagsigig panawag nimo pero dili gyud ka makontak. Mayo gani kay dito bag si Emily sa akong tawag. Wa ka maikog sa imong uyab, Matthew. Siya mo'y nikuha sa imong manghod ganina sa eskwelahan ug maoy naghatod pauli dinis ato. Unsa? Tarungan ang utok nimo, Matthew, oy.
Asa naman ang tao na nimo gibutang, uy? Thank you kay nitubag ha. Sorry, Matthew. Pero dili na nako kaya. Emily, Gibuhat na nako ang tanan para nimo. Pero wag gihapon nimo nakita nga ako mga efforts para nimo. Ug na-realize na ako kitingali. Wag gyud nako ang gusto nimo sa usa ka babae. Emily, Thank you sa 2 years. Love kayo ti ka, pero basin mamatay kong sa iyo kung ipadayon pa na ako kung pakigrelasyon nimo. Emily. Sa ato pa, iyon ana siya kaugtas nimo. Badlungon sa kay kagod. Pwede raman ka nga mabalibad sa barkada. Kay ako, if moingon akong uyab og dili, di ba sa ko? Bay. Giingnan nimo si Emily nga paanhion inig birthday nako. Ha? Wa nimo sultihi? Ma. Buwag na mi. Oh. Hindi na tinggal tumuan ni. Mao na. Gibuwagan ka na tungod sa imong kabadlungon. Ay, ako na lang manawag niya. Emily, thank you ha nga ni anhigid ka. Si Emily. Ni akit. Bida ko di siya muan eh. Thank you po sa invitation, tita. Siyempre, pero- uy. Ikaw Pero pa. di siya matanaw na ko. Nagubos ko tingali siya na ako. Sige lang. At least, nagita na ko siya rong biyo na. Dili lang ko magdugay, tita. Thank you. Uy, nga naman. Kinahalan pa ko mag-impake, good. Asa banday ka? Muato na mixer ikaw, tita. Ato na sa kong magpadayon sa kong pagtuon. Nga to na siya suri ka. Mao ba di ay? Tita, sorry ha. Pero dili na lang yun ako kaya. Kinahanglan ako undangon kung sa may naalam mo ni Matthew tungod kay dili ako klases babae nga ikipagita. Emily. Emily. Sige tita, dili na lang ako magdugay. Salamat sa tanan. Grabe sa. Huwag i-update si Emily sa iyang mga official media accounts. Lagi, bay? Mag 3 years na. Maugid. So, kag nga nagbuwag mi. Wa na gid siya post sa iyang Facebook. Kumusta na kasi ha? Mag-scroll sa ko sa akong Facebook, mi. Oh, mi. Emily updated her profile picture. Oh, after 3 years, kano pa siya di balik og paramdam sa iyang Facebook. Tanaw na ko. No. Nihugo lagi siya. Umasag og comments, mi. Laban lang, Emily. Stay strong, Emily. Salig lang sa Ginoo, Emily. Kaya ra na. Nganong ingon ani man ni ang mga comments sa mga tao. Nag-send siya wave na ko. Mo-wave back ko. Wa siya ma-reply. Wasad siya musin sa akong pag-wave back.
Buntag na. Katulay ko eh. Check na ko phone eh. Masing reply sa Emily. Waman. Wag yapon siya musin sa kong pag-wave back niya. Ay. Oh, something nasa sa akong newsfeed. Kada ka man i-comment sa iyong profile pic gahapon. Basawa na ko. Oh. Rest in peace, Emily. Will surely miss you. Unsa? Patay na si Emily. Ginoo ko. Dili. Dili. Ano man? Matthew! Matthew, naunsa ka? Ha? Ma, wala si Emily. Unsay wa na? Patay na si Emily, ma. Wala na siya.